Mga untag, lisis sa kamansi. Siya ulam ko. Kaya lisis sa kamansi guys, kay dinigikan sa kamansi. Thank you sa kamansi. Alangan magsa bayabas. Liso sa kamansi yun na. Bigi. Pero na gawikang. Dali bangun. Nagigawikang mesloyo. Digit. Kunga. Yung sa to, ganahan ko ng kamansi. Liso sa kamansi. Ang liso sa kamansi, gigan kamansi. Hugas, bibiron. Tutoy bata. Hugas ko siya bibiron kay tutoy siyang kuan busing. Among busing nga si Caleb Skyler. Skyler. Kagayon kayo mong bata. Skyler. Ninanay siya pag-abli guys. Si Skyler. Na. Kaya musuksok man siya sa kuko niya. Musuksok siya sa kuko na mag-iisi yung kuko niya. Masamad sakit kayo. Skyler. Yan ba? Skyler. Labo kayo siya. Lami siya suwa ubuwag. Lami ganina siya ay panitan na siya daan ay ang hilaw. Isa ni mo kanang tunuan ba? Tunuan? Labo kayo? Ako mo lagi man tunuan. Lami kayo. Muna yung snack. May problema dito sa... Makabusog gina siya. Labo man kayo. May problema sa snacks kaya pwede mo ka manguha itong mga lata-lata dito sa walog na. Daghan ng lata-lata dito sa walog na. Kamansi. Kanang lata. Okay rang lata kay imong kuhaon kay ang kuhan naman kanang yang liso. Ana-anaon ra nimo kung kumutol eh manggagumlang lugsot naman eh mo ni lungagon katong lata nga unod labay ra to. Kumot. Ya kanang kamansi pwede ra sa nimo kung dili pa siya guwang o di pa siya hinog, pwede utanon. Lami sa utanon. Utanon ang utanon siya, butangan, basta lami siya utanon, kanang guwang. Dagan kayo? Dagan tagak? Daghan. Kapoy nagkukampan ganina. Ang mga ito tagtag na? Magdala. Diri guys, pwede rin mo, basta gutomon mo niya. Di para sudat kay magkugi mo magkugi man lang mamulak mo og kanang lata nga hindi mo kaabot kay habog kay ang kamansi nga puluan ato mag-atang do sa kanang punuan na may mga taga kana mo na imo nang kuan og kuan pwede ra dipanitan pwede ra na kuan ra mo liso imo lang kumuton kay humok man kay malata na Nya hugasan ni mo na yung resulta na kanel, ako ni mo na yung snack. Sam kaon ni kilaw. Labo kayo, pura buyag. Kung mangugi ra gyud ka dire sa probinsya guys, di gyud ka magutman. Pwede ra sad ka mo adto ka walog ni man tagak-tagak lubi gani. Dili ka magutak yo kamong gani dako sa kay pindahan. Adto ka sa walog. Dire among walog lagi. Dire ka puyo. Kaon kag kamansi da ay daghan. Kaon kag saging da ay daghan. Ikaw ang gutman dire ka. Gusto magatang pa ka punuan og kamansian ay mga tagak. Pwede ra Sa paghalin na Haling na kadaan sa tungod. Bantay na tagiya. Basta magukdan ka. Kani anang tungod tinura ni matagak. Kakaon jud matay kurawon na ilog kurawon. Ligid ko rawon. Ya na po ilog day matagak.
Pares dahil nalugay nga. Pwede ra kag di man yapon or di ka mamaho. Manudso ba? Kay Nya, busog taga Paano usagin kayo? mo. Banto kayo parang labo kayo. Taga saging sugba po. Parisag lugay. Usog na po. Basta magkugi lagi ka din sa Basta probinsya. Basta di lang mo. Basta lang ka mamili. Makakaon ragod ka. Unya. Di na ba sila? Bantay-bantay lang kay hindi po din yung tanom niya. Mag-atang mas punuan. Hindi Magugtaw. Tapos kapag yan. Magugtawan mong tag-iya. Madoy mong kapitan. Binda ka yung kuan. Pwede na mo mangayo. Anong mangawa? Sao na lang. Magdalag yung kapitan. Isod lang siya panitan kay musuksok sa kuko. Nagsuksok sa kuko. Masama yung dulay. Ito taon mo. Pusing si tata. Busog. Busog na siya. Liso sa kamanse. Katawag sana yan. Sabi ka bilang ka. Katawag siya. Kabilangkan. Basta mangurok ang baki noon kinang ulan anak. Ulan gina basta mangurok ang baki. Aga ko na ya ha. Muna siya ang panit. Ya, maray aga ko na ya ha bisag di magbaol. Muna na siya unod. Pwede na ikan ang ito. Kain po tayo ng liso ng kamansi. Kasi magkaan kailan kayo uli dito, Cebu. Saan? Kaya? Si Quing Quing. Han, turok na, itanong na ni. Mama ni mama dahil din. Suko mama dahil. Pulan ni mama dahil suko man. Ay ni mo siya. Gugunting-gunting. Itlog. Itlog sa kamansi. Yung turok na niya, ito, itanong. Oh, pwede na. Bisag di turok na. Pwede na. Mo na kanon na. Ano, turok na siya. Mabuhi na na. Pero gilungag naman eh. Ang paglungag ani guys, kay kuan na siya. Lagi guys. Gikan sa punuan. Naguhat man ganito sa punuan eh. Kaya sa tayo itong lata. Dayon, ikaw man, imo na anaon. Tapos ka pre na. Kaon mo ang liso sa sulod. Ikaw man, hugasan. Ikaw man, isulod na kaldero. Ikaw man, imo na. Ito nagsugdulan. Pwede ka Sa tubig. Daghan kayong kaan Dayon, ka na. itakang sa kayo. Then, pabukalon og itakang mo, pabukalan mo, balik 30 ka minuto. Ang gitana Mo na sila ni, ginaba. luto na, ikaw man, ihagwaon mo, kuan mo sa Huwag na tubig. kan Dayon, mo ni kano na to. Pakpaki lang, ikaw na yun, kanad, pati na kay mabukog ka, kay baga kayo ang panit. Gakuan to sila god, ga. Kan, gasog ba po ba? Pero syrup. Mo na mga midnight snack. Ika, Marcole? Kapit ka, unsang gachong, dali butang ang gachong, ianak ni chong. Di ba, ulit mga birthday lagi mo. Dito man ko. Ina chong. Sa habsin. Inaasa gaan din yung dihan niya. Naliwas. Okay na ba mo sila? Iniguli ni Mami. Unsan may handa ni mga inigkuhan natin ni Mami? Kuyog man na siya, ikaw man birthday niya. Mo na binirthday ang Mami? Dadhon kang syudad? May Jollibee. Oo, rekan sila ang Jollibee. Parang gabot ito dakpo. Ginawa nilang balaro. Di siya kamamkaon. Ang gikit-kit. Kaya sa medyo ka mong kaon. Ni anak, gani ko. Kaon na. Tapos dinay.
Siya. Kuha mo na siya kan on so wala panipanit ng turok na sumunti na eh. Nga, kung makaon siya. Kasi nakauna ka. Kuha ano? Nga. Ano? Si tatay. Ikaw, tay? Kasi nakauna. Kuha ano nga ka. Discover? Hindi, makahilo ka na eh. Kaon na. Magic.